Grupo nga nagrepresentar sa mga indigenous peoples ni sang-at og kaso ngadto sa United Nations batok sa Armed Forces of the Philippines. Si Kerlan Fanagel sa PASACA o Federation of Lumad Organizations sa Southern Mindanao ni aligar nga ang militar nagtukod og mga military encampments sa Magahat sa Agusan del Sur ug Alamara sa Davao del Norte ug giakusahan ang mga indigenous peoples nga miyembro sa New People's Army. Gihatagan sab daw sa East Mincom ug mga armas ang ubang mga indigenous peoples ug gi-recruit pa aron mahimong miyembro sa paramilitary units. Matud niya nga bag-uhay lang nilang gisang-at ang kaso sa Asia Indigenous Peoples Pact, ang panel sa United Nations. Dili sab daw sila mosugot nga ang kaso lihukon sa gobyerno sa Pilipinas tungod kay daw dili sila makakuha og hustisya dinhi sa nasod. Ning pagbalita, wala pay tubag ang East Mincom kalabot sa kaso nga gisang-at sa maong grupo batok kanila.